Word, hindi mo nang dunganon. Guys. Oh, wow, wala ba ko nang ilabot ni mo? Stay! Manglabot. Inom daw. Ha? Kung inom po, mag-inom ka. Mas berdakan ni mo ha. Dagan at kuha. Oh, ugaw kay ng kamot ha. Oh. Ah. Wala. Mana. Ikaw naman. Ikaw! Wala. Ikaw! Nakainom na ako! Tula! Tulon! Anak, taga-bukid na ka. Proud kay ko nimo ha. Taga-bukid na kay ka. Tala. Pagkahangin. What's up mga wakwak? So ikapitong vlog na din no. Og happy new year din sa tanan. Og karon di ay New Year man. So karon nata karon sa Kadel. Mambaba o sa tawag ani. Mambapasto. Mga zookeeper. First vlog na ako sa karon 2020 din no. Fresh head start for a new year. So karon guys, may kabalo kung sa terminology ani magaon sa mihaani, mamalig baka, manugway, manguan, magpakaon, mangumpay, masakag ifilipil, unsa pa na diha. Ay, kabalo na kukunsa. Magpakaog baboy, magpakuan kanang the zoo Keeper. Feeder. Mag-zookeeping mihaani no. Unsa man tong kuan ani? Kuan, may pasilong ng mga kanding. Sigdi yun. Asa kanto lang kandi nga? Kana tama sa makita nimo kanding na. Ayun, asa mo na may kabaw ani. Gawas na tanang imong mga hayop dire. Ato pakuan no. Dili ito ah. Naigawas naman ng isa na si Matubangan. Asa man? So nga. Sugdi. So karon mga kawakwak dili ta kay magadumog ani kay kaning hangin kansi kaayo no. So karon sige adto ta sa man magasugod. Taysa. Ibo ko sa si Squirt. Easy ra ko Squirt. Mamali no mag-TikTok. Unsa mo na tong kuanan kuaton ni? Kuan mo pinakalayo ang kanding. Unsa man kato? Ha? Okay kayo. Imo lang ulos-uloson kay dili sa pwede magdungan kay magsungagay ba. Madahan. Ay. Abdi pala, wa ko'y kaamag. George mo sige pasagdahan na to. Kami kuhay na, mag-aanap na basta bagong kuhan. Kami kuhay. Hindi na magalayo. Or imo ihatadaan na dito. Sige. Ano ba ni? Kuan ni. Sunod pang una. Boy, ano ka masayod? Anas na ko. Good. So, mo ni karon ng ato ang ibali no. Ato Word, ibali. imo nang dunganon. Ako muna i-judge kung namauban yung kalaki ni Asa ibali ni? Asa ibali ba? Ari ah. Ketawa dia kay ga. Ayo makalisung sa ako ron. Sagad lang. Sagad lang. Adili ki basi. Ari pa George. Dahil unya mo Magabali mo kung magabalin kay mo kanting no. Paghangin kayo. Kung magabalin kay mo kanting dapat
kay magasungag din sila magalayo. So magbaat mo gani mo dapat sakto inyong nut bitaw niya. Pagkuan. Kasi puro wala ko baat ra ko na bala kag makaboy bitaw na tuwa. Ka nga lang natugway. Yung kani asa man eh. Tamo lang mo. Balik ko na pagkaba igo ra man iki. Kuan. Wa man iki bat igo ra man iki. Tapos gano'n kayo na squirt. Ikaway kanding. So dapat pag pamangin kani mo mga hayop dapat patient ra gyud mo kun no kay kabalo ka kani mga hayop bitaw dili sa labtunon kaayo. Munang kamo na may kahayupan. Ako ninyo, yawa na diretso ay mo sig tugway ay. Kana, kara. Sa kadagang landong hani mo gid mo nahuna-unang namay mga motor. Hanip mo na sila nga nung hanap mo yung parking. Nagay ko ato yung parking. Oh. Nakabalo man dagit kay bisita me. Lagi. Dayon. Nasa di kinay sundang. Tapo biya ato. No, nainita na kain ng natin. Kanagwa ka natin imo pa na suwatan. Ay sus, ilaman ta mga Buta. ilaman ta mga wagtag ani rong panahona. Balik pagkatapulan kay anay na nagbaat ane. Oh, bisig mo lang kat ayo ng kuan, gilugos mo. Kani mo ko nang ibaat. Na may mga kao. Dili, tinapulan ni Greg sa may kabalin ane. Sir mo mama. Oh, ukira day ben. Ukira ben kuan na roy. Ligon. Ha? Ligon Dikon kayo. Balik. Alam pa ko mo din ang anak dito. Oh, bago na. Karam pa na. Laging ato. 2020, new knowledge. New New knowledge. Terminology na yung mga ko nga ibawan bitaw. Yun na. Alam mo nagpupusa sa court yun ay tayo. Kugos po anak Roy. Di magiging mo kugos siguro anay gumbaling ka. Ay saba. Sigas panog ko. Uwing tabang gidailaman ka. Akon pa ito. Aka na. Hindi sa pakano. Kay bago biyang anak. Ayaw ko, gilara dahil kiti ko ba ito may bot. Total. Pilian kayo ng kuwan, kandinga. Tagsa-tagsanig pa kaon. Kulang biya na. Gani, nangutanan ako. Kada isa nila tagaan ni mo. Basta makakita ko ni mo dito, maglain akong tagbugo. Ay, Kay plan. playron ko, inay, nga naman siguro makikita butakal. Pagkita paglain niya, i-balance pa, dili ka upawan ni mo is kakahoy. Ingog maayo. Ang dili. Kaya nga unta kaganiya, kaya nakayong kulahin ng tagiya, mura na inyo ang kumon. Kanang punuan na. Kamu ba ora ana usak ah. Sa mga sakuban. Idul ra na mo na nimo. Kaya mabusog man nagkanding anak kadagan siguro. Kakuha pa kayo ng tawag. Ayaw yung ikaw yung sa kaani ron. Hindi na lang ko tamot away ko. Remember? Nung sa buka. Guys, kung na-remember niyo ito yung vlog tong niyagi ka sa kat. Di na dyan din nyo ma-prove nga kawatan yun. Kawatan. Oh, no hand. Ah, Oh. mga gulang. Kami palaman dili hanas. Oh. Kawatan nito. Mangga, dur. Ay, durian na eh. Ako di anak durian. Sabi na Dungka. Ay, Kapit. Dungka. Dungka. Durian dungka. Alang ka. Samat na pa ko ni Kalkiyaw. Eh. Saka. Surprise. Asa pa balik lambak ka na ibalin? Bila di kabuk baka na eh. Lima? Mo pud lamang gipulo roy aron ma. Even. Wow, yung baka ato sa dito na to. Sige, kanag ah. Is mga ton baka mo dalo na. Ano ba ni kasen? Ano may asin? Bitsen. May pagkag sibuyas. Ug diri sa gilalaman na atong dagat. Ito lang dagat. Barat ng dagat. Bunot kuan. Asukan. Pili kasi lahat. So kay ngon ako instinct. Basta dako nga baka dili kadukan. Kani kay gamay man so panat na.
Kinahadlok ko ako. Sungay. Dapat Paguyod rin ng face. game pa to. Oh, wow, wala ba ko nang ilabot nimo? Away yung bako. Hindi ko making ipudoon. Sungayan ra ba na o man tani kay gamay sa sungay. Aw. Hari agi oh. Hari ba? Darang agi anan oh. Asa kita tagi ani? Lagi. Ah, gibi kita kasunod pa. Bira man na oh. Mo mo guna agi anan. Mo agi ka na. Ang mahadlok ka ng baka. No. Bira gani asa bi gamit nimo? Kita. Oh, ana ba? Ano da istorya? Hala. Wala pa na kailan nimo? Ayun. Indalagan. Drink well kay mga sunod bulan. Karne na ka. Ilaw eh. Ilaway score. Exacto ron. Sakto ron. O nya nagpa-auto ko. Pagkakaroon dili pa. Hoy, pag una ibutang sa kilid kay gaamo. Dalawa, mo kasabot na. Ah, Hoy. makabuhi rin baka ako'y labot. Papay po ng labot na mo. Sa pagkakaroon no, di beningon challenge. Kuan na siya bitaw ka ng challenge no siya. Challenge. Challenge yung magulbol ko na siya. Nauna na may pay wa ko dayon na. Butan na ko nang baka score ng madok ka na. Kasi pag yung nahadlok ko ane. Di ay lagi ano matay kay masungagan ba. Butan na tayo. Ang una tagiyan. Hindi yung si ante, yung too ko, pero kato ikaw, murag waga dua-dua ko. Nabutan na. Oh, Stay! dalawan kaya wa po yung ilabot ng baka na. Sige po, oh, Richie, rabara, mukuha na ng likod. Wala po. Apit! Saki ba? Buta na saki ragot pa uli dito. Di man jud ka kabulong sa kay baka. Ako, di ka malong musakay. Sige. Imposible. Masakyan ito eh. Guys, ato i-challenge si Square do sa kay baka. Ako yan naman kung di ka musakay anit eh. Wala din na musakay ko. Kung ko sana, di ka pasalig. Adi na ko ron. Dalawa na muna Ikaw una no. Paano Ma- ako kung saon? A man without a word. Oh! Oh! Ay, tsa! As ka dabi pula kayo! Gagmayng langaw? Sa tawag ano eh? Small flies. Katawa, makamuragi po naglangaw oh! Wala ko pa yung sa larina ko. Bye-bye. Namoy umanghana eh. Ang kabaw, kung dili na sila mo inom-ingon na ito na rara. Tuwa kasabot sa ito na. Katong Hello isda. ko, butangan ng kanang yanang. Ito isda. So yanang. Tubig, gawa kailang muna. Tagabuki mo ito, wag kailang yanang. Lapok. Lapo kayo nga na tubig. Lapo ka, linagiling tubig. Diwang kanor. Diwang kanor. Kapilobya ka na ako kumayo din. Ay, palama ako ni Agyo ngayon nane. Squirt. Wala man juga kaagay mo yung nana squirt kay lahi man timong nagian. Ang nagi ko, pero wako ni hapit. Uy, matumba ng mga tanong. Uy. So this is it, guys. Pantawon ta mo kung saan to mo pag test drive ito sa kaya ni bago na tong model ning kon sa Suzuki o Tamaraw. Tamaraw FX. Tamaraw. Sarap. Dapat mo sing tiba kadan ha. Aduko nga tayo. Hadra ay kabala ka. Professional rin no sa mga bata din ang mulantaw ay magsubay so kanil for para rin sa mga experts sa mga hanas na kayo. So first step nimo na itap nimo ang right legs nimo. Tama. Kana. Ikanduhan ako no. Ari mo. So ang una ko nang hisakayan wala siya gal success namatay ko no sanguan ng kuan. Sungay. Sungay. So karon to Malako daw. Sa ha? malako daw. Kakao ni mo panon. Ikaw wag iyo ko toto. Ya po. Iya lagi na sword. Kus Kus gapon. Dili mo. Timing mo na. Dada. Squirt di ulit ba to? Biraro.
pira ha. Ikaw may mag-guide ko daan ng pili ano. Mo ni Manobila. Oo. So guys, you know that I'm riding this horse backward. Pato na dapit. Dugang ikaw na pudel. Balik po rin kabira, ganda ko kay Glawas ni Kabayra. Ilong. Ha? Ayaw po girak, ayaw. Ito rin Jod naman ini ba? Ayaw po kuha na langkat din ng ilong ana. Hoy! Bugatan mo ginako. Bugatan na ni, maluoy ko. Na. Kana. Karon. Uy, ayaw maluoy kas kabaka. Ano ba? Suya-suyaan man kaayo. Yo, wala pa mo guna kasulay. Wala pa kasulay. Take cover. Na. Ayo, karon. Naamo na ra ba ni nako din? Malisod man ni uli na ko musunod. Mulugnot. Aw, pilin nimo ang raider, unay dala pa uli. Ay na lang di ay. Ito nang gaba ato. Mo isakyan ako uli. Rom, wala ta ko Rom. Yahay. Usa mo tawag, bro? Dino. Tiga sa motor ko na. Oh, slow kay otok. Slow. Kanang kabaw nimo kanang hayop ng street na ikaw ani magakuan lagi kagkuan og kay lagi na ibato aso ato nimo kasubay na So, ka. ang baka rin pasagdahan nimo, dili na sila mulikaw. Dili ko na inigaga o man uto kay pasagdaan mo asa nang arohon nimo makaaro ka tong laing balay. Dili kay utok nimo magmurag bata. Puta, dako na lang mo utok nimo tiyan. Sorry, sorry. Ayun ang dahil sa... Lord. Sorry. Kana. Lord. Sorry. Lord, wako ni anak. Lord, katukan ning ato pa na. Tara. Lord, kaunya. Dali. Dal are. Ayun ang kanding dala pa. Pagkatusip ka ng kadingar o kapatot pagyot sa mana waitress tane, waiter tane. Pagulpo na ba? Kaya ganyan ang ante, ikaw na nangulaki Kasi ka. ko niya dilid na ko kaya nga kuara ba. Padayon ka? Service kumain sa Padayon ka? kadingar. Lunit ikulo kung kapulan na kay ka. Unat are. Ikaw may nakauna pagbahin-bahin pud mo nga panalin adtong na sobra. So karon na bisita sa inyo ha. Hi ma'am. Sa inyo ha. Ako din bagong tagyan nakapalit ani balaya sa to ha. So didmar ako no. Ang good di mo gud kaila. Hindi makita mo. Gamay ra bug asen, bae parang gadala og usa ka taro. Ayan sa break. Ganun kiyapo. Kaya nakaas gadra kayo. Tubo. Dugangan. Init kayo ng tubig. Kamatay buang din. Init kayo na nila mo. Bugok. Ugo. Butol. Asa man ang asin? Way utok. Nani mo yung kapasunod. Bugo na. Bugo. Clumsy. Pipil nga ka ng kuan, twig. Pila mo. Tuyok lang ko. Tigangin square. Bugo talaga ang peg eh. Duwag yo. Yan. Karon mga pila ka minuto ta magulat usa tong mga matong usa kay katong lawas sa ato hinay kayo yaya kayo lami kay duslo ko na ni bitag lang tong ipil-ipil nga kanang kuan, twig. O sige mag-order ta ron, nay food panda mo ko. Yeah, it's true. Tilaw ginung ko ana. Dilaw eh ba? Mutilaw po ko. Yun eh. Mutilaw ka dagan nimo ha. Dilaw Sige, ko. mutilaw ko gamay pero dagan nimo ha. Pantay ka. Nga, dungan mo. Dagan na kay ha. Pantay ka. Tawo na to. Oh, tunla. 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 Kapay ilang dili tagahaane. Dili taga bukid. Artik ayo. Mo yung kaingon og kuan o. May kay glass sport. Ha? May kay glass. Mainom ka taga. Uminom ka sama ka nako. Inom daw. Ha? Kung inom pa mag-inom ka. Mas berdagan imo ha. Dagan ako ah. Oo, ugaw kay nagkamot ha. Oh. Ah. Wala. Wala. Ikaw naman. Ikaw. Wala. Ikaw. Nakainom na ako.
Wala! Tulon! Ana, taga-bukid na ka. Proud day ko mo ha. Taga-bukid na kay ka. Wala. Lami. Oy, lami. Okay kaya. Okay kayo. Ang itlog smart lingin. Ha? Di ko Buan kanang sanaray. Itlog sa squid. Dili na mo inom ka pero good time na. So how was the water man? Kapay isa to. Tasty. Kumango ka niagig inom og sa pagod. Oh, wala gilood na pagka sus pagka arte kay lawasan eh. Murag mawalan ng tiyak sa kainom. Paluto na. Askad Anak yun. ikaw. Dahan ako na ay kuya gusto kay pamunuan ng luto. Niagig ko karinderya. Ako po mag-adjust gato na kay kuan niya. Kamo na siya nayutok ng kuan biya mga hayop. Di dapat siya mo adjust kamo siya mo do. Kapag gamitan niya utok. Ikaw naman kay utok na lang ni. Yung mga sapa mo ano. Ikaw naman kay utok. Ana po ng PC pod. Muna yung tarong og utok mag-istorya og tingin sa. Tawa. Bakakon kayo. Tubag. So murag hadlo na to end clip ang ato ang pagpamalahig baka og mga hayop sa adto no kay mura og Tungod kay sa Kani mo kusog kung- sa hangin nawad ang sige siya mo interrupt no gapabida. hangin. So guys mga kawakwak atong giin ang clip kanya wa nato natiwas kay ngabalo mo nga no walay signal di ko mabuhi kinako gi atubang manggod kani akong tapad igutom manggod no nakig-arihane hado ro hado. So morning guys. Buyers. Kansip ani nga vlog sa ato ang digid siya pa ko ano musigwi gid siya nga muso insert Dili mo siya. ko makita ng kamot hari. Dili sa pagangalang makita kani ko kay kuha po ka ng candy unsa na din ha. Big deal kaya. On. Inom mo na, Inom gani. Inom po na. Unsa ka oto damak ni kay igong kaon katundon pa yung kamatay. Hindi mo gud kay na fresh mo gud kay na sa Kinay ugat. ugat fresh. Kabalo mo. Fresh lagi na. Di na maka kay wala may. Ew. Nuudak. So- So atong in lang vlog no sakto to usa ka oras atong nagasto ganiha tungod ra pud ani niya hangin kay kanti kayo so atong in clip no. Part 2 ra taon niya ang sunod. Suko ka squad. In na mo eh.